Shay? Shay! The fuck? Shay! Uy, Shay! Shay! Uy, Shay! Shay! Uy, Shay! Uy! Shay! Uy, Shay! Shay, kung nakadungog ka karon, manayad ko ni mo daan na. Pero kailangan dyan ako ng buhaton. Sorry kayo. Uy, nabuang naman siguro ka! Ubog ko ha! Pagdili ka ubog! Ha? Uy, Shay! Shay, paminawa sa good ko! O sagod! Paminahon ti ka after ko ni malukan? Hoy! Para masayod ka, nakita na lang di ka dito ganina, gaigda sa kaubog. Gayo di kag pukaw, pero dili ka mo mata. Muna nanangit ko nimo, imaw-tumaw ti ka. Sorry pag gani ko. TY! Ano ka pilon ko sa kalagot sa imong ex? Ug ginatoy mong ex, ug palautog siya, ay ko galagiga. Kay dili ta ng laki pareha. Ampi na! Di na ka mo inom. Nakatulog na gani ka dito ganina. Nga! Pagilis na, mga unta. Ah! Wala naman kasi Papa Masturya! Unsa jud ay nabuhat sa mga ex nimo nga sige kag gumaoy? Ha? Pabungol-bungol na pud ni siya. Oh. Gibuhat na ko tanan para niya. Gipakaon. Gipalangga. Gihungitan. Gipalamian. Gipalamian? Oo. Gipalamiaglo. Lu, Gipalamiag. Luto! Buang managay ka. Nga. Mao to. Nga to ra ka sayon. Ihara kong gibaylo. Sunan ka. 3 years me. Nga 5 years na day sila. so pasabot, ikaw mo'y Kabit! damn! So dapat jud kang magmaoy. Nga. Ang nakabuisit pa jud. Ako pa jud gi-black. Mga inaanan laki, dapat jud dauban. Asa man siya ron? Makatilaw siya ani. We. Ikaw? Manumbag? Wa kay salig. Draw. Bisag mo bitay pa ka. By the way, ikaw? Anong single pa ka? Giunsa sa niyo pagkabalong single ko? Excuse me sa. Ni, imo nang uyab no. Te, imo uyab diri kay gatigat. Di kasaban kasi mong uyab no. Bantay gug ka. Amaw, ako'y uyab. We, kisa man na ito, imo mama. Balo ka siya eh. Chismosa kay ka. Si kinsa ganito? Wala ra gani. Kinsa ba? Sukaan ti ka ron. Ataya, jud ani niya oy. Ako, tong boss. We, boss daw. Sure pud na. Oh, naa siya gipatrabaho. Trabaho, nya galaagra ka. Pag sure ni mong trabaho bun, oy. Lagi oy. Ay, siya piyong pagod. Kay, Piyong ra good. ngano gugunin mo pang piyongon? Piyong gani. Ug ka na, pahiran ko ni mugbog mo. Patyon, gutikaw. Nya, ang sina ah.